Daghan ang naghuna-hunaon sa ang basahon ni Mormon. Tingali, nakadungog sila sa musikal, tingali nagtuo silang katawanan ni, apan kuryoso sila, unsa ni, anong magpakapana ko, aron mapasabot kini ang unsa og ngano sa basahon ni Mormon. Unsa ni, basahon ni sa kasulatan nga punog istorya sa gugma sa Dios sa tanang tao, sa tanang dapit. Asa ni dapit? Sa Amerika, sobra 2,000 katuig na ang milabay. Unsay istorya ni sa gubat o kalinaw sa maayog daotan nga nagsunod sa kinabuhi sa mga tao nga nabuhi dugay ng panahon apan mituo og nanagna sa pag-anhi ni Jesucristo. Gani, ang tibok istorya nakasentro niya. Iyang pagkatao pagtulunan ang pagpakita sa karaang Amerika human siya namatay og nabanhaw sa Jerusalem. Si Jesus miingon, doon ako'y ubang karniro nga di sakop ng turila. Nasayran din niya ang iyang mga tumutuo sa Amerika mo ang pipilan niya itong mga karniro. Ug ang basahon ni Mormon nagsaysay sa iyang pagbisita og pangalagad. Mao ang basahon ni Mormon gitawag nga usa-usab katuko ni Jesucristo. Apan sinugdanan lang kana sa istorya. Tingali, doon na mo'y mga pangutana ron. Busa i-click ang buton sa ubos aron dugang pang masayod.